Nakasakmit ang mga sakop sa Police Regional Office 7 og 404.2 gramos sa gituoang shabu nga mokabat og 4 milyones pesos sa region-wide simultaneous anti-criminality law enforcement operations (CONSACLEO) niadtong Hunyo 20 taman 21, 2023. Sa maong mga operasyon, 37 ka mga tawo nga nalambigit sa ilegal nga drogas ang nadakpan. Gipasalig ni Cebu City Police Director Police Colonel Ireneo Dalugdog ang pagpadayon sa honest to goodness law enforcement operation sa kapulisan, ilabi na ang pagkumbati niini kontra sa ilegal nga drogas. Yes, kita no padayon gid nga kuan, padayon gid nga kining atong ginatawag og honest to goodness law enforcement operation para gyud makatabang ta diri sa siyudad sa Sugbo, no, labi na sa mga katawhan nga kung kini siya ato lang ni siyang pasagdan, unang-una mutaas ang ato ang kriminalidad, atong crime rate, ikaduha daghag mga kabatan-unan nga madamay, no, na mawad-an og maayong kaugmaon tungod sa epekto sa illegal nga droga. Kay kini siya grabe ni siya nga makahatag og kadaot sa atong mga kabataan. Dili lang sa kabataan, pati sa ubang mga katawhan. Gawa sa illegal drugs, gihingusgan sab sa kapulisan ang kampanya Batok Illegal nga Sugal. Dunay 50 ka operasyon ang gipahigayon nga miresulta sa pagkasikop sa 75 ka mga personalidad. Nasayran nga miabot sab sa 13 ka wanted ug 3 ka most wanted persons ang nadakpan, samtang 7 ka personalidad ang nadakpan tungod sa paghupot og dili lisensyadong armas. Matud pa ni Dalugdog, hingusgan usab sa kapulisan ang pagbantay sa loose firearms isip pagpangandam sa umaabot nga sangguniang kabataan kun SK ug barangay elections karong umaabot nga Oktubre. Mao nang nakita ang kining kampanya against sa illegal or kining loose firearms, ato gini siyang gipakusgan labi na kay umaabot na ang barangay and SK election 2023. So from time to time naatay ginapahigayon na kining checkpoint, motor stop or tanang mga kuan, no, police visibility para lang gyud ma-minimize ang kanang paggamit sa kaning kuan illegal na kaning loose firearms. Dugang pa ni Dalugdog, padayon ang uplan katok sa kapulisan. Diin bisitahon nila ang mga balay sa mga gun owner aron masusi ug mapamatud-an nga lisensyado ang ilang armas. Sa pagkakaron, dunay 703 ka operasyon sa Uplan Katok ug 12 ka armas na ang gisurrender. Kini si Denver Forzado Jr., HNU Com intern alang sa My TV Cebu.